Sir, mag-as ay sa dili sa ni kay naa pa man taga ni gipadayonan gyud pagtubag nga pangutana. Kami sa umambak ikaw ngadto sa ubos kay nahisulat man kini nga nagaingon. Tanawang gigamit siya ha, nahisulat pod kay nahisulat man kini nga nagaingon. Ingon dinhi maghatag siyag sugo sa iyang manulunda may tungod kanimo og sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila aron ang imong mga tiil dili may pangdol sa bato. Kung si Kristo nagamit siya og mga nahisulat diha sa daang tugon, si Satanas pod nagamit og mga nahisulat diha sa daang tugon. Naingon ang yawa nahisulat kay nahisulat kini nga nagaingon. Siya magasugo sa iyang mga manulunda sa pagtan-aw kanimo, sa pagbantay kanimo aron sapnayon ang imong mga tiil nga dili mahapangdol sa bato. Diin man ni sa daang tugon ang gigamit ni Satanas nga nahisulat na. Kaya ba, diha nasulat sa Salmo 90, Salmo Kapitulo 91, versikulo 10 ug 11. Sumada total nga ang yawa nahibaw siya nga ang mga butang ang nasulat des daang tugon nagpadayon gihapon kay kung wa pa nagpadayon na giwala na wa nay magamit ang yawa, wa na pay magamit si Ginoo karon. Kining mga pilisupak o mga pilisupo dahil ganyan ug mauna brajon nag-uban dahil mo og ang yawa kay ang yawa mo gamit sa daang tugon ang ikaw po mo gamit sa daang tugon kamo rin uban na og ang yawa. Mao ni ang rason o katarungan sa mga pilisupak, sa mga pilisupo. Kay kung maoho na og ato nang undayunan na og maupo na si Ginoo og ang yawa kauban pa. Nga naman tungod kay si Kristo nagamit sa mga sinulat diha sa daang tugon, si Satanas migamit sa mga sinulat sa daang tugon. Kung basihan nga kami kauban ra ng yawa kay ang yawa migamit sa mga nasulat sa daang tugon, kami pud mogamit unya isyuhon akusahon nga kauban ra siya hastas Ginoo kauban sa diay gihapon siya hastang mga apostolos kauban sa gihapon diay sa yawa kung ingon niya na. So kung imong aninagon pag-ayo dinhi sa Biblia mga kaigsunan, dili gid na mo haom, dili na mo takdo kana na ang mga rasuna ug mga katarungan na. Mao na nga kung mahimo wala tay lain himuon sa pagpasilong sa landong sa pagbulutan sa Ginoo kay kung magpadayon gid pang magsigig supak diha sa Ginoo moabot gid ang panahon nga ato rang bation ang kamahayan. Dunia pa gisgutan ni Ginoo nga mga butang nga nasulat, mga pulong nga sulat des daang tugon nga gigamit ni Ginoo. Pamati iragod kini ninyong gisgutan nini sa Mateo Kapitulo 19 versikulo 16 hanggang 19. Kung kining mga butang nga gibanggit dinhi ni Ginoo wa ba ni dito nasulat sa daang tugon? Nagingon dinhi og tanawa ni dool kaniya ang usa ka tawo nga nagingon, magtutudlo unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon? Kaniya mitubag siyang nagingon, nganong mangutana man ikaw kanako may tungod sa maayo? Anaay usa lamang nga maayo, kung gusto kang mosunod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. So ang pinag-usapan dinhi unsa man? Eternal life, kinabuhi nga walay katapusan. Ingon ni Kristo, kung gusto kang mosunod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Huna nga ang gisulti ni Kristo bantayan ang mga sugo. Basahin ta 18 nagingon, kanino nga utana siya, inini og si Jesus mitubag. Ano nga? Ang gitubag o sa tubag ni Jesus, nagingon si Jesus og si Jesus mitubag. Mo gini ang tubag ni Jesus. Ayaw pagbuno. Asa maning nga dapitan na sulat des daang tugon nga di ka magpatay? Ay aba, diha sa daang tugon sa Exodo Kapitulo 20 kay ang dili ka magpatay ikaunom ka na nga sugo diha sa napulo ka sugo. Kung wala na ang daang tugon kay giwala na nganong gigamit pa man ni Ginoo ang nasulat dito sa daang tugon nag-ingon siya ayaw pagbuno. Sunod ayaw pagpanapaw. O tanawa kung na ang daang tugon nga nung gigamit pa man niya nga ikapitong sugo des na pulo nga dili ka manapaw. Gipasagdan na lang unta ni Ginoo ang mga taong mamutakal, gipasagdan na lang ang mga taong manapaw. Nga naman kaya na magkadihay ng daang tugon. Unya naging re ayaw pagpangawat. Asa maning sugo asa man di nabutang day mga pulunga tuas daang tugon sa Exodo Kapitulo 20. Unya ayaw pagsaksig bakak.
ikasiyam ni nga sugo diha sa napulo ka sugo, tuan na sulat sa Exodo 20. Asa man di ay ang Exodo 20 naa bagunas bagong tugon? Wala, na anak sa daang tugon. Karon nagingon sa 19, tumahod ka sa imong amahan og inahan ug gugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Tumahod, ikapila man ning sugo, dis napulo ka sugo ang pagtahod sa girikanan, ikalimang sugo. Kung wala na ang daang tugon, nganong gigamit pa man ni Ginisus, ngawa naman di ay, mga kaigsunan, di gyud kumutuo, di gyud kumutuo, ang duwa mo kasabot. Ako, nagunahuna, magyud ko diri. Unya, 99.9% nga sa akong hunahuna, tinani, 99.9% nga wa ko masayop sa akong ginahuna nga kamo normal og kay normal nakasabot gyud mo na tin-awan mo sa butang nga inyong nadungog og nabati karon, di ba? Unya kining mga butang naa ni nasulat sa daang tugon. Unya moingon mo nga wa na ang daang tugon, mao ginay buhing bakak nga nagasaksi sa inyong pagkabakakon karon nga kung dili gani mo iskapo ni anang mga mini og bakak nga mga pagtudlo, kamahayan gid unya ninyo na sa adlaw sa katapusan. Karon kung si Kristo nagagamit sa mga butang nga naisulat diha sa daang tugon, ang mga apostoles ba wala? Dili na ingong wala, kay ang pagpamatuod sa atong Ginoong Hesukristo maupod ang pagpamatuod ni Apostol Pablo. Pamati iragod ninyo ang Roma Kapitulo 13 versikulo 8. Nag-ingon dinyo, ayaw kamo pag-utang og bisan unsa. Daghan ra barong kaganina lang. Bahagi akong hingkitan. Pag-abot des kolektor sa linding, dagan. Pero kining utang gipasabot din og nagbasa mo Biblia, dili po na nangutang kas linding, di po na nangutang kag auto. Ngayon din ayaw ka mo pag-utang og bisan unsa, kay bisan kinsa, gawa sa paghigugmaay ang usag sa usa. Ang gikinahanglan unsa? Ang paghigugma sa usag-usa. Ingani, kay ang nahigugma sa iyang silingan, nakatuman sa kasuguan. Nay mga taong akyos dato miaging mga gabi atong gitubag nga pangutana giya diha sa nadangat sa cellphone ni Brother Libby nga kung dunay taong moingon nakatuman sa napulo kasugo, but ina. Kay taga-Islam atong nangutana, but ina. Pero nag-ingon si San Pablo nga kung dunay taong nagahigugma sa iyang silingan, siya nakatuman sa kasuguan. Nanusa man ang kasuguan ang gipasabot ni San Pablo nga nakatuman sa kasuguan kung gihigugma niyang iyang isigataw. Sa 9, ang sugo nga nagaingon. Tawa? Sugo na ang pinag-usapan sugo nagaingon, ayaw pagpanapaw. Asa man di ini nasulat ni di bato man is Exodo Kapitulo 20, ikapitong sugo nis na po kasugo. So pamatuod ni Kristo o pamatuod sa mga apostolis, maoron pagpamatura, naas da ang tugon. Ang pagpamatuod ni programa nga inyong gipamatian, maura sa gipamatuod ni Kristo, maura sa gipamatuod ni San Pablo, pero ambot og ngano nga inyong gidawat ng mga pamatuod nga wa ipamatuod ni Kristo o wa po di pamatuod sa mga apostolis. Nag-ingon din ni San Pablo, ang sugo nag-ingon ayaw pagpanapaw. So bawal gina nga mamutakal ka. Nag-ingon din ayaw pagpatay. Ikaunom ka na nga sugo. Tuan na sa Exodo 20. Nga dili ka magpatay. O niya ayaw pagpangawat. Tuag hapuna sa napulo ka sugo. Tuan na sa daang tugon. Exodo 20. O niya nag-ingon din ayaw pagkaibog o ang bisan unsa pa nga sugo kini nalangkob nining mga pulunga nga nagaingon, higugma ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon, ang gugma dili mohimog dautan ngadto sa silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Uy, napakasimple raman diay nya but kunog ngay makatuman. Uy, simple ra ang nagahigugma sa iyang isigataw nakatuman sa kasuguan. Well, ang pagpamatuod ni Apostol Pablo, pagpamatuod pod ni Ginoong Hesukristo og ang pagpamatuod ni Ginoong Hesukristo ug pamatuod San Pablo, mga pamatuod usab kana dinhi nining programa nga inyong ginapamatian. Mga kaigsunan, hilabihan ka tinaw, hilabihan ka klaro ang mga butang nga inyong nadungog ug inyong nabati karon. Kung di naman sa inyo paywa maklaruhig wa matinawi, kana siguro ambot lang, ambot
kung ngano nga katinaw man sa pulong sa Dios unya dili mo matinawan og dili ninyo masabtan. Apan akong ibalik 99.9% ako nagtuo og kining akong pagtuo dili gyud ko masayop nganuman nga kamo normal o kay normal inyong nasabtan ang mga pulong sa Dios nga ato karong gibasa. O kay inyo mang nasabtan, kamo na ang maghuna-huna, mamalandong sa mga butang nga inyong nasabtan, sa mga butang nga inyong natinawan. Kay ang Hebrehanon 3:15 nagingon, samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa iyahang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Dili gud nato pagahion atong kasing-kasing kung nadungog pa ang pulong sa Ginoo. Santiago kapitulo 1 bersikulo 21 ug 22 nagingon, busa lugorin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Tandaan, arang makaluwas sa inyong mga kalag. O, mao ni ang gihisgutan, dawata ang pulong sa Ginoo. Kining pulong sa Ginoo nga imong nabati karon dawata ni nga arang makaluwas sa atong kalag. Nagingos 22, hinuon tumanan ninyo ang pulong o dili kay magpaminaw ra kamo nini. Ang Bible pasabot nga dili ka lang kutob ras maminaw kundi mutuman ka sa mga pulong sa Dios nga imong nasabtan, imong nahibaluan ug imong nadunggan. Nganuman nagingon ang ipinadayag 1:3, bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasas mga pulong sa propesiya ug bulahan ang tao nga nagatuman sa nahisulat dinhi kay ang panahon haduol na. Napakabulahan mo higala nga imong gisunod gituman mo ang mga pulong sa Dios nga imong nahibaluan dinhi sa balaang kasulatan. Mabuhay ka higala, hinaot pa nga ang Dios dili mabigo kanimo kay ang Dios nagapaabot, nagapanuktok nga unta ablihan ang ganghaan sa pultahan sa atong mga kasing-kasing ug pasudlon ang iyang pulong, pasudlon si Hesus ug siya maimong hari ug Dios sa atong mga kinabuhi. Well mga higala, sa dili pa makuan diri maghatag og dugang pa, dugang nga pagpatinaw sa mga natinawan ninyo nga hunahuna. Si Pastor Tirana maghatag og dugang pa nga pagpasabot, sundan ni Brother Libby. Apan sa dili pa nini, Pastor, naa na bay unsay resulta diha sa ato nga monitor? Okay, salamat Brother Zono. Yung mga gabi itong higalag mga suking tigpaminaw nga nabot sa itong Sibya karon. O niya, adini sa ito ang monitor Brother Zono, daghan kita gidiscover rong gabi na. Gani, makita ang ato ang dagway live man yun ni kada gabi pero adunay bag-o gyud no nga nagkalandrakas pa ni diri, pero sige lang ato naman ning nakita ang ilang mga pangalan sa mga nag-view karon, ato ning basahon. Niya dia si Andy Nobal, Desiree Leal, Rickron Andalis Mijos, Grisel Dakal, Faith Leofil Sonyo, Roslyn Quijano, Ruel Abiner, Sheila May Quistas or Kistas, Rogelio Orsal, Sir Lomer Makipig. O na diapod si Ma'am Vanzi Lubitania sa Australia. Ang yang message, good evening brother, si Vanzi ni listening from Australia. Okay mami, may gabi inyo diha ba Vanzi og ni Daddy Loloy. Salamat sa pagpaminaw niya. Kumusta lang tanan diha? Ang niya diasab si Faith Leofil Sonyo, ang iyang message, happy Sabbath. Niya diasab si Rosindo Sapanta, ang iyang message, maayong gabi sa inyo pastor og happy Sabbath sa tanan. Diasab si Sister Silsa Tirana Leyte sa Placer Masbate, ang message, happy Sabbath to all. Niya naaman ay nadugang sa tuwang account ron Barjon kay chatroom ni dala ni sa Messenger. Niya daghan ang nag-view nato ron sa Messenger pero dili nako mabasa tagsa-tagsa no kay murag mawala ang ilahang mawala ilang pangalan ya diha kang Barlibi perting daghan na kayo ang nakita nato nga nag-view. So dunay daghang kausaban din ni Virgin unya pasensya na sab kayo sa mga dili nato mabasa kay tungod sa pag-adjust nako nining ato ang monitor karong gabi na. So siguro
maura man akong nakita din mangutana ko ng Virgin unsa ganitoy gilatayan sa pangutana rong gabiho na Virgin kay wa magugko pipila ka mga gabi tungod sa atong giasikaso. Oo, kay kanang mga asikasuhon pastor importante magyud na kayo sad no. Okay, ang kuan pangutana ni Mike gikan sa Villanueva, Kaluwian, Leyte. Di pa ni siya dugay na bautismohan. Unya, Brother Mike, kining usa nimo ka text sa kuan na niha sa Domingo na nis gabi nato matagaan og panahon kay ugma sa Bados gabi sa kini ang maing balita man og Domingos buntag. So Domingos gabi Brother Mike mapadayon tani ang usa nimo ka gitext dire no. Ang pangutana ni Mike Pastor gikan sa Villanueva, Kalubian, Leyte. Mao ni. Mayong gabi Bra John, mangayo unta ko kung naabay teksto nga makita sa New Testament about ni anang baboy nga dili ipakaon. So amo na ning pasabot kagabi Pastor. Ni ana lang tas pagpadayon dinhi kaning punto ba gingon. Bag-o pa man gud ko nga nabautismuhan nya diri sa amoa daghan man ang mangutana sa ako about aning baboy. Mangayo lang unta kog mga teksto nga about aning nga topic kay dili man sila motoo. So ni ata dinhi nasangit og maayo pastor, dili man sila motoo kung sa Old Testament ra kay giwala na daw na. Salamat si Mike Diaine sa Villanueva, Kalubian, Leyte. Okay, salamat kay Brother John. Salamat sa Brother Mark no. So iyahang pangutana specific gyud mo tungod sa baboy nya di kuno motuog sa Old Testament ra. Kay giwala na. Oh, kay giwala na. Pero gani pud tas New Testament di pud ta kabasa sa Biblia nga ang baboy ipakaon pod no. Mao na nga ang iyahang mga higala siguro nga nakapangutana mangutana gyud may tungod sa baboy pero di lang sila motuo sa Old Testament kay sa New Testament giwala na daw na. Pero nga itong tanawang New Testament, wa po biya maghisgot nga pwede nang kaunon ang baboy. Pero daghan lang nato ang mga nagahimo sa itong una-una nga pag-abot sa bagong tugon, ang katong dili ipakaon sa daang tugon, ipakaon na. Pero itong bantayan mga higala ha, ang sa daang tugon, naghisgot ang Diyos diya sa Levitico 11:27, 47. Naghisgot din ha mga higala nga doon na siya'y balaod sa makaon og sa dili makaon, sa mga mahugaw og sa mga mahinlo. Kanang gitawag og mahugaw gid na siya mga higala. Kanang gitawag og mahinlo, gitugot na si Ginoo, specific diha sa Levitico 11, 3 ngadto sa 7. Onya din ha gyud naapod tay mabasahan gi specific gid ang tagsulod sa nga kini mahugaw kini alang kaninyo di ka mo magkaon di maghikap. Kung maghisgot ag mga mahugaw mga higala atong makita kini dinha sa bag-ong tugon. Diha sa ikaduhang Korinto 6:19 mga higala dili 19, 17-18 doon na tay mabasa dinha mga higala nga ang Dios mismo naghisgot nga dili ta maghikap sa mga mahugaw. O niya ano'y sumpay sunahan naghisgot diha nga og aron kamo akong pagahangpon nga akong mga anak lalaki og babae og ako mahimong inyong amahan. So di na mga higala sa bagong tugon doon na day gisulti ang Dios nga ilikayan nato ang paghikap sa mga mahugaw. Unsa maning mga mahugaw mga higala? Kung atong tanawon ang mga mahugaw, mubalik yun ta sa daang tugon. Unsa may nasdaang tugon? Ang nasdaang tugon nga mga mahugaw, unya napagisgutan nga mga mahinlo na nakalista dinha sa Levitico Kapitulo 11. O niya, ato nang makita mga higala, ang gidili dito sa Korinto, nga dili ipahikap kay mahugaw, maunang sistemaha mga higala. So, ang Old Testament o ang New Testament, wala magkakontradik, kundi nagsuportahanay ang usa og usa. Kay kini sila mga higala, mo ni gitawag og tibuok nga kasulatan, Old and New. Pero ang New lang Testament atong tuuhan, kay wa natong daang tugon di na nato matawag og tibuok kasulatan. Matod pa John, pikas na no. So mao na ang atong ampinganan mga higala. Unsa pagay naa sa Old Testament nga naa pod sa New Testament? Daghan kayo gipangisgutan tong Brother John kanina nga kung unsay gisgutan diha sa Salmo naa po na dito sa bagong tugon.
O niya kining mga mahugaw mga higala gisgutanis daang tugon naapod ni sa bag-ong tugon. Kay ang ako nang ginakaingon ganino, kaninyo ganiha nga ang Old and New Testament gitawag nagtibuok kasulatan. Kung ani na to basahon sa The Living Bible sa ikaduhang Timoteo 3:16 o 17 naghisgot nga the whole Bible yun, dili half Bible, the whole Bible. Kung mayon tag the whole Bible composed of Old and New Testament mga higala. So di kayo nakutas-o ng ako ang bahin mga higala, so atong balikan og basa ni atong mga viewers karon. Ato ning sulayan din higtan-aw kung duna bay nadugang. Okay no, dunay nadugang dinhi. Niya atong tan-aw ni. Adiya karon sila si Ma'am Pretty May Simon sa Australia. Niya diya sab si Brother Dondon Tikilio sa Tambungon. Niya diya sab si Jahara Lojinke Villosinio Figueroa. Sanay pagbasa ni. Diya sab si Marv Slim. Diya sab si Grisel Dakal. Diya sab si Dulcisimo Kalungi. Niya diya sab si Just Ini Says. Niya diya sab si Harley Kolyamat in Sinso. Niya diri sa mga nag-comment, mapamanto gihapon no ato nakita kaganina, maoram gihapon karon ang mga message. Niya akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Levy. Okay, digan salamat Brother Joel. So padayon ta mga higala sa paghatag og kasayuran no sa nangutana dinhi sa ato nga tulamanon. Ang iyang pangutana naghisgot siya nga dihas bagong tugon. May tungod ni ng baboy kung naabay mabasa dihas bagong tugon nga nagsulti nga ang baboy dili ipakaon sa bagong tugon. So dihas bagong tugon wala tay mabasa nga word for word mga higala. Kunya wa sa tay mabasa sa bagong tugon nga ang Levitico 11 ipakaon na ang kadtong mga mahugaw nga gisgutan diya sa Levitico Kapitulo 11. Pero nga naman kaha nga doon na may ato makigalaan nga nangaon ni anang ginadili sa Ginoo. Doon ay makatarungan silang ilang gigunitan diha sa bagong tugon. Atong tanan og muhaom ba mga higala ang ilang pangunahuna nga kunuhay makaona. Siguro ang uban ilang gamiton ang Marcos Kapitulo 7 o ang Mateo Kapitulo 15 kay the same story raman na siya mga higala. Si Mateo nag-record sa nahitabo o niya si San Marcos pod nag-record pod sa nahitabo. Muna mabasa niyo sa Mateo 15 o Marcos Kapitulo 7 parihas lang ang context ni ana mga higala. Kalabanan mo ni atong mahibagtan ni atong mga tao nga nganong gituhuan manimo nga ang baboy o ang magidili nga mga mahugaw dihas Levitico 11 ngano nga nagakaon naman mo ni ini. Ang usa sila makaturungan kini nga verse tungod kay nagsulti daw si Ginusos ngagmusulod sa baba dili makapahugaw sa tao. Ang makapahugaw sa tao ang kadtong mugawas sa baba motoy makapahugaw daw sa tao. Munay ilang pagsabot ni ng puntuha. Apan kon imong paladman og tuon ang Biblia higala. Imo bang i-apply ang gitawag hermeneutic study sa balaan na kasulatan? Imong gitan-aw ang tungong ang istorya ngano nahitabo man ang istoryaha. So wa gid na maghisgot, wa gid kalabutan ni ana ang mga gidili nga pagkaon sa Levitico Kapitulo 11. Unsa may gisgutan diha ni ana? Naghisgot ra ginagpan mga higala nga napunit sa mga tinun-an nga wa sila kapanghunaw sa kamot. Nangaog pan ba? Kita bitaw say magpalitag pan kaon naman ta ana manghunaw ang mahinawan diya sa bikiri. So pero para sa mga parasiyo o eskriba ang ilang pagtulunan nakahugaw na ka mga higala tungod kay ning kaon ka ni anang gipunit nimo nga pagkaon nga wa ka kapanghunaw sa kamot. Muna ang ilang tradisyon wa na
isugo sa Ginoo kanang tradisyon ilan ang kaugalingon ba nga mga lagda, ilang kaugalingong mga balaod. Sumunang hitabo diya sa Mateo 15, Marcos 7. Ang gipasabot diya ni Kristo ang kadtong pan nga napunit sa matinunan nga ilang napunit nga wa sila kapanghunaw sa kamot mga higala. Ilang gikaon. Wa na maghisgot nga ang baboy kun musod sa baba iitsas gawas di makapahugaw sa wa na ikalabutan niyang baboy. Tanawa, giklaro gyud ni Ginisos ni ana nga verse sa Mateo kapitulo 15 higala sa bersikulo 20 gi pronounce gyud ni Ginisos aron di ta maglibog. Gisulti gyud diha sa bersikulo 20, 15 bersikulo 20 kung unsa ang gipasabot ni ana nga istorya. Atong sugdon og basa sa bersikulo 17 mga higala. Wala ba ninyo palandungan nga bisan unsay magasulod sa baba moagi man lamang sulod sa iyang tiyan o gigayt sa ras gawas apan ang magagula sa baba ana gikan sa kasing-kasing og mao kini ang makapahugaw sa tao. Ang makapahugaw di sa tao mga higala kanang gikan sa kasing-kasing mugwa sa baba muni gisgutan dinhi. Wa na maghisgot nga kanang gikan sa tiyan mugwa sa baba gikas kasing-kasing mugwa sa baba. Kani ingon nga kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang daotang unahuna, pagbuno, panapaw, paghilawas, pangawat, pagsaksig bakak, panultig, pagbuling sa dungog. Mao kini ang makapahugaw sa tao. Apan ang pagkaon nga walay po panghunaw sa kamot, dili makapahugaw sa tao. Klaro na, gitin-aw ni Jesus. Apan ang pagkaon nga walay po panghunaw sa kamot, dili makapahugaw sa tao. Pero tanawa, ang lipat-lipat higala nga nagtudlo nga makaon na kuno. Nga, tungod nining bersikulo ilan ang gisultihan ang uban nga mga onata kay musod sa baba di ba kapahugaw sa tao. Pero ang gipasabot ni Kristo pagkaon nga walay po panghunaw sa kamot manghigala. Wa magingon diya nga apan ang pagkaon og baboy dili makapahugaw sa tao. Wa magsulti si Kristo ana. Ang gisulti ni Kristo pagkaon way panghunaw sa kamot. So di gyapon musakar mga higala. Di mura bag ilang gidivert ba ang tumong aron haom-haom kuno sa ilang pagsabot. Arikas buhat kapitulo 10 ilang ihisgot nga kanang ginakitang Pedro ang pananaon nga ayaw nganlig butang mahugaw ang mabutang gihinloan na sa Dios. Sambingay simbolo man na siya ang tuyo og tumong nganong nahitabo na nga pananaw ni San Pedro aron pasabton si Pedro's Ginoo nga Sa imong kaugalingon, tumahod, ikapila man ng sugo, sa pulo ka sugo ang pagtahod sa girikanan, ikalimang sugo. Kung wala na ang daang tugon, nga nung gigamit pa man ni Ginisos, nga wa naman di ay, mga kaigsunan, di gyud kumutuo, di gyud kumutuo, ang duwa mo kasabot. Ako, nagunahuna, magigudiro. Unya, 99.9% nga sa akong hunahuna, tumani, 99.9% nga wa ko masayop sa akong ginahuna nga kamo normal. O kay normal, nakasabot yun mo, na tinawan mo sa butang nga inyong nadungog o nabati karon, di ba? Unya, kining mga butang naa ni nasulat sa daang tugon. Unya, moingon mo, wa na ang daang tugon, maugulay buhing bakak nga nagasaksi sa inyong pagkabakakon karon nga kung dili gani mo iskapo ni anang mga mini o bakak nga mga pagtudlo kamahayan gid unya ninyo na sa adlaw sa katapusan. Karon, kung si Kristo naggamit sa mga butang nga naisulat diha sa daang tugon, ang mga apostoles ba wala? Dili na ingong wala. Kay ang pagpamatuod sa atong Ginoong Kristo maupod ang pagpamatuod ni Apostol Pablo. Tamati iragod ninyo ang Roma kapitulo 13 bersikulo 8. Nag-ingon dinyo, ayaw kamo pag-utang o bisan unsa. Daghan ra baro kaganina lang. Bahagi ako hingkitan. Pag-abot dos kolektor sa lindong dagan. Pero kining utang gipasabot din og nagbasa mo Biblia, dili po na nangutang kas linding, di po na nangutang kag auto. Nga rin din ayaw ka mo pag-utang og bisan unsa, kay bisan kinsa, gawa sa paghigugmaay ang usag sa usa. Ang gikinahanglan unsa? Ang paghigugma sa usag-usa. Ito
kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasubuan. Nay mga tao nga Diyos dato miaging mga gabi atong gitubag nga pangutana giya sa nadangat sa cellphone ni Brother Libre nga kung dunay tao moingon nakatuman sa napulo kasugo but na. Taga-Islam itong nangutana, but ina. Pero nag-ingon si San Pablo nga kung dunay tao naghigugma sa iyang silingan, siya nakatuman sa kasuguan. Nanusa man yung kasuguan ang gipasabot ni San Pablo nga nakatuman sa kasuguan kung gihigugma niyang iyang isigataw. Sabi, ang sugo nga nagaingon. Tawang, sugo na ang pinag-usapan ni sugo nagaingon, ayaw pagpanapaw. Asa man din nasulat ni di ba to amanis Exodo kapitulo 20 ikapitong sugo unis na po kasugo. So pamatuod ni Kristo ug pamatuod sa mga apostolis maoron pagpamatura naasda ang tugon. Ang pagpamatuod ni programa nga inyong gipamatian maura sa gipamatuod ni Kristo, maura sa gipamatuod ni San Pablo, pero ambot og ngano nga inyong gidawat ng mga pamatuod nga ipamatuod ni Kristo ug wa pud ipamatuod sa mga apostolis. Nag-ingon din ni San Pablo, ang sugo nag-ingon ayaw pagpanapaw. So bawal gina nga mamutakal ka. Nag-ingon din ni, ayaw pagpatay. Ikaunom ka na nga sugo. Tuan na sa Exodo 20. Nga dili ka magpatay. O niya, ayaw pagpangawat. Tuag hapon na sa napulo ka sugo. Tuan na sa daang Exodo 20. O niya, nag-ingon din ni, ayaw pagkaibog o ang bisan unsa pa nga sugo kini nalangkob nining mga pulungan nga nag-ingon. Higugma ang imong silingan, ingon sa imong kaugalingon, ang gugma dili mohimog dautan ngadto sa silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Uy, napakasimple raman niya. But kunog ngay makatuman. Uy, simple ra ang nagahigugma sa iyang isigataw nakatuman sa kasuguan. Well, ang pagpamatuod ni Apostol Pablo, pagpamatuod pod, ni Ginoong Jesucristo o ang pagpamatuod ni Ginoong Jesucristo o pamatuod sa Pablo, mga pamatuod usab ka na dinhi nining programa nga inyong ginapamatian. Mga kaigsunan, hilabihan ka tinaw, hilabihan ka klaro ang mga butang nga inyong nadungog o inyong nabati karon. Kung di naman sa inyo paywa maklaruhig wa matinawi, kana siguro ambot lang, ambot. Kung ngano, nga katinaw man sa pulong sa Dios unya dili mo matinawan o dili ninyo masabtan. Apan akong ibalik, 99.9% ako nagtuo, ug kining akong pagtuo dili gyud ko masayop nganuman nga kamo normal o kay normal inyong nasabtan ang mga pulong sa Dios nga ato karong gibasa. O kay inyo mang nasabtan, kamo na ang maghuna-huna, mamalandong sa mga butang nga inyong nasabtan, sa mga butang nga inyong nakinawan. Kay ang Hebrehanon 3:15 nagingon, samtang ginaingon pa karong adlaw, pagkadungog ninyo sa iyahang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Dili gid nato pagahon atong kasing-kasing kung nadungog ta ang pulong sa Dios. Santiago kapitulo 1 bersikulo 21 ug 22 nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaghop ang tinanong nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Tanan, arang makaluwas sa inyong mga kalag. Mao ni ang gihisgutan, dawata ang pulong sa Ginoo. Kining pulong sa Ginoo nga imong nabati karon dawatan nga arang makaluwas sa atong kalag. Nagingos 22, hinuon tumanan ninyo ang pulong o dili ka nagpaminaw ra kamo niini. Ang bawdi pasabot nga dili ka lang kutubras maminaw kundi mutuman ka sa mga pulong sa Dios nga imong nasabtan, imong nahibaluan ug imong nadunggan. Nganuman nagingon ang pinadayag 1:3, bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesiya ug bulahan ang tao nga nagatuman sa nahisulat dinhi kay ang panahon haduol na. Napakabulahan mo higala nga imong gisunod gituman mo ang mga pulong sa Dios nga imong nahibaluan dinhi sa balaang kasulatan. Mabuhay ka higala, hinaot pa nga ang Dios dili mabigo kanimo kay ang Dios nagapaabot, nagapanuktok nga unta ablihan ang ganghaan sa pultahan sa atong mga kasing-kasing ug pasudlon ang iyang pulong
pasudlon si Hesus ug siya maimong hari ug Dios sa atong mga kinabuhi. Well, mga higala, sa dili pa makuan diri maghatag og dugang pa, dugang nga pagpatin-aw sa mga natin-awan ninyo nga mahuna. Si Pastor Tirana maghatag og dugang pa nga pagpasabot, sundan ni Brother Libby apan sa dili pa nini. Pastor, naa na ba'y unsay resulta diha sa ato nga monitor? Okay, salamat Brother Zumon. Yung mga pires itong higalag mga suking tigpaminaw nga nabot sa itong Sibya karon. O niya, din sa ito ang monitor Brother Zumon, daghan kita gidiscover rong gabi na. Gani, makita ang ato ang dagway live man yun kada gabi pero adunay bag-o nagkalandrakas pa ni diri pero sige lang, ato naman ning nakita ang ilang mga pangalan sa mga nag-view karon ato ning basahon. Niya diya si Andre Nobal, Desiree Ricron Andalis Mijos, Grisel Dakal, Faith Liufel Sonyo, Roslyn Quijano, Ruel Abiner, Sheila May Quistas or Kistas, Rogelio Orsal, Sir Lomar Makipig, na diapod si Ma'am Vanze Lubitania sa Australia. Ang yang message, good evening brother, si Vanze ni listening from Australia. Okay mani, may gabi niyo diha ba ni Vanze o ni Daddy Lolo? Salamat sa pagpaminaw niya. Kumusta lang ang tanan diha? Ang diya sab si Faith Leofil Sonyo, ang yang message, happy Sabbath. Niya diya sab si Rosindo sa Panta, ang iyang message, maayong gabi sa inyong pastor og happy Sabbath sa tanan. Diya sab si Sister Silsa Tirana Leyte sa Pasir Masbate, ang message, happy Sabbath to all. Niya naaman ay nadugang sa tuwang account ron Barjon kay chatroom ni dala ni sa Messenger. Niya daghan ang nag-view nato ron sa Messenger pero dili nako mabasa tagsa-tagsa kay murag mawala ang ilahang mawala ilang pangalan niya diha kang Barlibi perting daghan na kayo ang nakita nato nga nag-view. So dunay daghang kausaban din ni Virgin unya pasensya na sab kayo sa mga dili nato mabasa kay tungod sa pag-adjust nako nining ato ang monitor karong gabi na. So siguro maura man akong nakita din mangutana ko ni Virgin unsa ganitoy gilatayan sa pangutana rong gabi na Virgin kay wa magugko pipila ka mga gabi tungod sa atong giasikaso. Oo, kay kanang mga asikasuhon pastor importante magyud na kayo sad no. Okay, ang kuan pangutana ni Mike gikan sa Villanueva, Kaluwian, Leyte. Di pa ni siya dugay na bautismohan. Unya, Brother Mike, kining usa nimo ka text sa kuan na niya sa Domingo na nis gabi nato matagaan og panahon kay ugma sa Panos gabi sa kini ang maing balita man og Domingo sa buntag. So Domingos gabi Brother Mike mapadayon tani ang usa nimo ka gi-text dire, no? Ang pangutana ni Mike pastor gikan sa Villanueva, Kalubian, Leyte. Mao ni. Mayong gabi Brother John, mangayo unta ko kung naabay teksto nga makita sa New Testament about ni anang baboy nga dili ipakaon. So amo na ning pasabot kagabi pastor. Ni ana lang tas pagpadayon dinhi kaning punto ba gingon. Bag-o pa man gud ko nga nabautismuhan nya diri sa amoa daghan man ang mangutana sa ako about aning baboy. Mangayo lang unta kog mga teksto nga about aning nga topic kay dili man sila motoo. So ni ata dinhi nasangit og maayo pastor, dili man sila motoo kung sa Old Testament ra kay giwala na daw na. Salamat si Mike Diaine sa Villanueva, Kalubian, Leyte. Okay, salamat kay Brother John. Salamat sa Brother Mark, no? So, yang pangutana specific yun, may tungod sa baboy niya, di ko namutuog sa Old Testament ra. Kay giwala na. Kay giwala na. Pero ganhi po sa New Testament, di po ta kabasa sa Biblia nga ang baboy ipakaon pod, no? Mao na nga ang iyahang mga higala siguro nga nakapangutana, nangutana gyud may tungod sa baboy, pero di lang sila mutuo sa Old Testament kaysa New Testament giwala na daw na. Pero natong panahon New Testament wa pod biya maghisgot nga pwede nang kaonon ang baboy. Pero daghan lang nato ang mga nagahimo sa atong una-una nga pag-abot sa bag-ong tugon
aw ang katong dili ipakaon sa daang tugon ipakaon na. Pero atong bantayan mga higala ha, ang sa daang tugon naghisgot ang Dios diha sa Levitico 11:47 47. Naghisgot nga mga higala nga duna siya'y balaod sa makaon og sa dili makaon, sa mga mahugaw og sa mga mahinlo. Kanang gitawag og mahugaw, mahugaw gid na siya mga higala. Kanang gitawag og mahinlo, gitugot na sa Ginoo, specific diha sa Levitico 11, 3 ngadto sa 7. Unya dinha gyud naapod tay mabasahan gi specific gid ang pagsalsa nga kini mahugaw kini alang kaninyo di ka magkaon di maghikap. Kung maghisgot og mga mahugaw mga higala, atong makita kini dinha sa bag-ong tugon. Diha sa 1 Korinto 6:19 mga higala, ano dili 19, 17-18, doon natay mabasa dinha mga higala nga ang Dios mismo naghisgot nga dili ta maghikap sa mga mahugaw. O niya ano'y sumpay sunahan naghisgot diha nga og aron kamo akong pagahangpon nga akong mga anak lalaki og babae og ako mahimong inyong amahan. So diha mga higala sa bagong tugon doon na day gisulti ang Dios nga ilikayan nato ang paghikap sa mga mahugaw. Unsa maning mga mahugaw mga higala? Kung atong tanawon ang mga mahugaw, mubalik gyud ta sa daang tugon. Unsa may nasdaang tugon? Ang nasdaang tugon nga mga mahugaw unya napay gisgutan nga mga mahinlo na nakalista dinha sa Levitico kapitulo 11. Unya ato nang makita mga higala ang gidili didto sa Korinto nga dili ipahikap kay mahugaw mao nang sistemaha mga higala. So ang Old Testament ug ang New Testament wala magka-contradict kundi nagsuportahanay ang usa o usa kay kini sila mga higala mo ni gitawag og tibuok nga kasulatan Old and New. Pero ang New lang Testament atong tuuhan kay wa natong daang tugon di na nato patawag og tibuok kasulatan. Matod pang version pikas na no. So mao na ang atong ampinganan mga higala. Unsa pa gay naa sa Old Testament nga naa pod sa New Testament? Daghan kayo gipangisgutan tong Brother Zone kanina nga kung unsay gisgutan diha sa Salmo naa po na dito sa bagong tugon. O niya kining mga mahugaw mga higala gisgutan is daang tugon naa pod ni sa bagong tugon. Kay ang ako nang ginakaingon ganino, kaninyo ganiha nga ang Old New Testament tawag nagtibuok kasulatan. Kung ani nato basahon sa The Living Bible sa ikaduhang Timoteo 3:16 o 17 naghisgot nga the whole Bible yun, dili half Bible, the whole Bible. Kung may tag the whole Bible composed of Old and New Testament mga higala. So di kayo nakutas-on ang ako ang bahin mga higala. So atong balikan og basa ni atong mga viewers karon. Ato ning sulayan din higtan-aw kung duna bay nadugang. Okay no, dunay nadugang dinhi niya atong tanaw ni. Adiya karon sila si Ma'am Brittany Simon sa Australia. Niya diya sab si Brother Dondon Tikilio sa Tambungon. Niya diya sab si Jahara Lojinke Villosinio Figueroa. Sanay pagbasa ni. Diya sab si Marv Slim. Diya sab si Grisel Dakal. Diya sab si Dulcisimo Kalungi. Diya sab si Just Ini Says. Niya diya sab si Harley Kolyamat in Sinso. Niya diri sa mga nag-comment, mapamantog gihapon no ato nakita kaganina, maoram gihapon karon ang mga message niya ako ihatag ang dugang panahon kang Brother Levy. Okay, salamat Brother Joel. So padayon ta mga higala sa paghatag og kasayuran no, sa nangutana dinhi sa ato nga tulamanon. Ang iyang pangutana naghisgot siya nga diha sa bagong tugon. May tungod ni ng baboy kung naabay mabasa diha sa bagong tugon nga nagsulti nga ang baboy dili ipakaon sa bagong tugon. So diha sa bagong tugon wala tay mabasa nga word for word mga higala. Unya wa sa tay mabasa sa bagong tugon nga ang Levitico 11 ipakaon na ang kadtong mga mahugaw nga gisgutan diha sa Levitico kapitulo
11. Pero nga naman kaha nga doon na may ato makigalaan nga nangaon ni anang ginadili sa Ginoo. Doon ay makatarungan silang ilang gigunitan diha sa bagong tugon. Atong tanaw nagmuhaom ba mga higala ang ilang pangunahuna nga kunuhay makaona. Siguro ang uban ilang gamiton ang Marcos Kapitulo 7 o ang Mateo Kapitulo 15 kay the same story raman na siya mga higala. Si Mateo nag-record sa nahitabo o niya si San Marcos pod nag-record pod sa nahitabo. Muna mabasa niyo sa Mateo 15 o Marcos Kapitulo 7, parihas lang ang context niya na mahigala. Kalabanan mo ni atong mahibagtan ni atong mga tao nga nganong gituhuan manimo nga ang baboy o ang magidili nga mga mahugaw diha sa Levitico 11 ngano nga nagakaon naman mo ni ini. Ang usa sila makatulungan kini nga verse. Tungod kay nagsulti daw si Ginoo nagmusulod sa baba, dili makapahugaw sa tao. Ang makapahugaw sa tao, ang kadtong mugawas sa baba, moto'y makapahugaw daw sa tao. Muna'y ilang pagsabot din ang puntuha. Apan kon imong paladman og tuon ang Biblia higala. Imo bang i-apply ang gitawag hermeneutic study sa balaan na kasulatan? Imong gitan-aw ang tumong ang istorya ngano nahitabo man ang istoryaha. So wa gid na maghisgot, wa gid kalabutan ni ana ang mga gidili nga pagkaon sa Levitico Kapitulo 11. Unsa may gisgutan diha ni ana? Naghisgot ra ginagpan mga higala nga napunit sa mga tinun-an nga wa sila kapanghunaw sa kamot. Nga og pan ba? Kita bitaw say magpalitag pan. Kaon naman ta ana manghunaw, mahunawan diha sa bikiri. So, pero para sa mga parasiyo o iskriba, ang ilang pagtulunan, nakahugaw na ka mga higala. Tungod kay ning kaon ka ni anang gipunit nimo nga pagkaon, awa ka kapanghunaw sa kamot. Muna ang ilang tradisyon. Wa na isugo sa Ginoo kanang tradisyon, ilan ang kaugalingon ba mga agda, ilang kaugalingon mga balaod. So munang hitabuan diya sa Mateo 15, Marcos 7. Ang gipasabot diya ni Kristo, ang kadtong pan nga napunit sa matinunan, na ilang napunit nga wa sila kapanghunaw sa kamot mga higala. Ilang gikaon. Wa na maghisgot nga ang baboy kun musod sa baba, iitsas gawas, di makapahugaw sa wa na kalabutan niya baboy. Tanawa, giklaro gyud ni Ginoo ni ana nga verse sa Mateo Kapitulo 15 higala. Sa versikulo 20, pronounce gyud ni Ginoo aron di ta maglibog. Gisulti gyud diha sa versikulo 20, 15 versikulo 20 kun unsa ang gipasabot ni ana nga istorya. Atong sugdon og basa sa versikulo 17 mga higala. Wala ba ninyo palandungan nga bisan unsay magasulod sa baba moagi man lamang sulod sa iyang tiyan o gigayt sa ras gawas? Apan ang magagula sa baba ana gikan sa kasing-kasing ug mao kini ang makapahugaw sa tao. Ang makapahugaw di sa tao mga higala kanang gikan sa kasing-kasing mugwa sa baba. Muna gisgutan dinhi. Wa na maghisgot nga kanang gikan sa tiyan mugwa sa baba. Gikan sa kasing-kasing mugwa sa baba. Paniingon nga kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang daotang unahuna, pagbuno, panapaw, paghilawas, pangawat, pagsaksig bakak, panultig, pagbuling sa dungog. Mao kini ang makapahugaw sa tao. Apan ang pagkaon nga walay po panghunaw sa kamot, dili makapahugaw sa tao. Klaro na, gitin-aw ni Jesus. Apan ang pagkaon nga walay po panghunaw sa kamot, dili makapahugaw sa tao. Pero tanawa, ang lipat-lipat higala nga nagtudlo nga makaon na kuno. Nga, tungod din ng versikulo ilan ang gisultihan ang uban nga mga onata kay musod sa baba, di ba kapahugaw sa tao. Pero ang gipasabot ni Kristo, pagkaon nga walay panghunaw sa kamot manghigala. Wa mangingon diya nga, apan ang pagkaon og baboy, dili makapahugaw sa tao. Wa magsulti si Kristo, ana. Ang gisulti ni Kristo,
pagkaon way panghunos kamot. So di gyapon mo sakar mga higala. Di mura bag ilang gidivert ba ang tumong aron haom-haom kuno sa ilang pagsabot arikas buhat kapitologist. Ilang ihisgot nga kanang ginakitang Pedro panan-aon nga ayaw nganlig butang mahugaw ang mabutang gihinloan na sa Dios. Sambingay simbolo mo na siya ang tuyo og tumong nganong nahitabo na nga panan-aw ni San Pedro aron pasabton si Pedro sa Ginoo nga Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maing balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.